Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, iniganhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay, hubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus-aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom. Kanus-aman kami nakakita kanimo nga dumuduong o midawat kami kanimo sa among mga balay o hubo o gibistihan kanamo. Kanus-aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga way pagkapalong nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna, dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, hubo ako apan wala ako ninyo bistihi, nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus-aman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa way katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naya kong nakitaan sa TikTok ba to, o Facebook nga dunay nang-apply og trabaho tulo ka buok niya. Pagdayo nilang sod sa kompanya, dunay basurero nga nagda og kaning mga basura og nabungkag yod
diha nabuslot ang plastic, diha gid atubangan sa naglakaw nga padung mosulod nga mga aplikante. Ang duha ka aplikante nga naguna, babae o lalaki, miipli sa daplin o giluod nga nagtan-aw sa mga basura nga nabungkag. Samtang katong gasunod nga babae nga ordinaryo sa kay tawag sapot kay pobre, iyang gitabangan paghipos sa basura ang kadtong basurero. Samay. Pag-abot na sa interview, ang CEO pag-atubang ni diretso og pick up why interview sa kadtong ikatulo. Ingon siya, you are hired. Siya wa pa man ko ma-interview. Human natin ka ma-interview dito sa gawas. Nakita nako nga andam kang mutabang sa kompanya o makahatag kag maayong kaugmaon sa kompanya. Nya gipakita dayon sa CEO ang iyang gisulob isip basurero. Kita kani nasyak in taon ang duha. You are fired. Ang usa hired, ang usa ang duha fired. Siya dili mo anda mutabang sa kompanya. Nakita ninyo nga nagkahugaw ang pultahan sa kompanya, wa gyud mo mutabang og hipos sa hugaw. Kari siya mo'y mitabang. Og kamo pa kay aplikante nya naay basurirong ni dayog gawa sa pultahan, pagdayon nimong sod sa kompanya nga imong interviewan nya mabungkag ang basura perting hugawa, mutabang mo dili. Nya siksi na kay ka, may nakain nimong pagka-make up ang imong naong kay gusto na jud ka nga pleasing personality. Mutabang ka dili. Dili no. Mga kanding mo. Muna si Kristo isip atong hari samtang wap ata mo abot sa kaning iyang lingkuranan. Kay mulingkod man siya siyang trono. Samtang wap ata mo atubang nagpanaw patas kalibutan padung pata mga play aron makasod aning iyang gingharian, nagtakuban si Kristo dinhis kalibutan. Ingon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nako sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga way sapot, way balay, mga binilanggo, kaning mga masakiton. Kana sila, mauna si Kristo. Ayaw palipat. Hiling niya imong tupad. Ing na suod kang Kristo. Suod ba mos mga way balay? Suod ba mos mga binilanggo? Suod ba mo ana mga tao nga way hapit sinina? Ha? Suod dili. Og di gay mo suod, kanding mo. Nga ang kanding iiksa ngadto sa kalayo nga giandam para sa yawa og sa iyang mga anghel matud pa sa atong ebanghelyo. Samtang ang mga karnero gidala ngadto sa iyang gingharian nga naggilak-gilak sa kanindot og tua ang daghang pagkaon og kinabuhing way katapusan. Dinhi sa atong parokya ang atong gibuhat aron mahimot ang karnero. Pag birthday nako, akong gi-highlight ang pagpakaon sa mga gigutom. O nang namaligya tag slots nga sitiyo nya nakapakaon na ta, nakadistribute na ta og 3,600 ka mga 5 kilo packed rice ngadto sa 3,600 ka mga kabus nga pamilya. Unya do na say kanini ang nangapply pagyod, dili na taga parokya. Nangapply sad na mangayo sa dintawg bugas o nang nangita sa tarog paagi. Gusto mo mutan-aw sa atong gipangtagaag bugas? Ato ko nung tan-aw, namting ito'y video ani.
Kanang wa mo palit, mga kanding mo. Oh, mao na. Doon na sa taylain, ingon diri, wa ko'y balay, inyo kong gipasulod sa inyong balay. Sa may itong gibuhat, atong gipaayo ang mga gubaong balay, naningkamo tagpaayo. Akong gitarget sa 60 ka balay nga gubaon atong ayuhon, ang nangapply 140 ka balay. Ang atong nahuman, 7 pa ka balay. Ang atong tanaw-tanaw ang atong mga balay nga nahuman. Mga 7 pa ni kabuok. Ang tanaw na siya ay nahuman. Oh. Ako na nang giblisigan. Kana, muna sa una niya. Usab-usab na. Arang nagyutay. Ito na sang nablisingan. Kanang balaya. Isamot nagkabati. Nindot-nindot na. Nanay gamay. Tuan. Bongbong. Tarong. Blisingan na po na. Kanasang balaya. Nahakit na matumpag. Arang na sagnaong. Kanasang balaya, ulusin, alang-arang na sa nang purma na. Mura nagbayis pati. Pero may na lang, purma-purma na. Kanasad, purma-purma na sana. Awa, diba? Okay na no? Amo sana. Kamusan nakapalit og sitiyo, aing nang sa mos Ginoo, wa ko'y balay, inyo kong tagaag balay. Muna, lipay kay ta. Pakpakan na to ang namalit og sitiyo. Salamat kayo. Ang atong halin, 40,000 man to'y atong original nga gipamaligya as of yesterday, nahalina na taog 37,640 ka slots, 2,360 na lang ang nahibilin. Pakpakan na to ang namalit. Nya doon naman taan ni 60 slot challenge nga tag 6,000 na apay nakadawat na tag 309 ka 60 slot challenge. Pakpakan na to ang nag 60 slot challenge. Nya kay daghan man kaayo ang balay nga ayuhonon, nagipipila nato ka mga parishioners online o territorial nga niingon, Father, unsa kag padayonon lang ng sitiyo haron maayo pud tong mga 80 ka balay kay kaning atong unang 40,000 ka slots gigamit na nato pag party niya para ra na pagpaayo adtong 60 ka balay. So naay mga 80 ka balay nga dili na nato ayuhon. Nya ingsa ayuha lang na padiroy kay haron kuan nako mo palit man ka mog slot, padayon mig palit. Amo na tag mo average man tag 30,000 atong magasto sa kada balay, labor og materials. So ang 80 akong gi-times og 30,000, moabot siya 2.4 million. So ako nasangpunan og 24,000 ka slots. So ang ato rong available nga slots sa sitio 26,360 ka slots. Nya kutob ra ni sa December 30. December 25. Kay ato ning ipamasko sa atong mga kaigsuonan, ha? Og mamalit mo tag 100 yapon per slot. Nya doon naman sa diri atong usang adlaw siya tagpilay budget pa der sa kada balay nako 30,000 siya mo pledge ko og duha ka balay. Mao ni nga nako basig mo click sad ni. So doon na sa tay 300 slot challenge. Wa na tong 60 slot challenge, 300 slot challenge na.
tag 30,000 kada balay. Ana, no? So angkon mo, nanay ni angkon og duha. So ang 80, 78 na lang. O ginyo nang hotdon og pakyaw ang 78, tag 30,000 raman na. Salamat kaayo natong tanan. Nya ang ato sang kumbinto nagsige tag baligyag slot ana nga SBF dag nahalina na pud tag 1,243 slots na apay 58,757 slots nga available. Pakpaka na to ang namalit, ha? Tag 500 sad ni pesos per slot. Inka, niya sa may labot ana pa der sa gigutom ko, giuhaw ko, ana uban pa. Ang atong kumbinto mao na dihay atong formation center. Mao sad nay puy-anan sa mga pari ug sa mga dumuduong kanang atong mga transients kay naa nay mga rooms diha for our visitors. Nya niingon man diri nga wala koy kapuy-an inyo kong gipasulod sa inyong balay, ana sa na diha. Unya formation center man na mag training ta diha kay naman tay social hall, anha na ang training sa atong mga organizations aron na sad sila makat-on sa pag-atiman sa labing ubos. Mura ra sa atong giatiman ang mga labing ubos. Mo na pamalit sad mo ani nga slots hangtod mahuman ang atong kumbinto, ha? Mura na mamog ng aluya. Napagitay investment slot na maligya tag DSAP nga 140 ka slots. Ang atong halin niabot nag 142 ka slots. Ni sobrag duha. Ang kapader nganong ni sobra man na. Kay pag-abot na lag duha ka buok slot na hibilin sa 140, daghan kayong ga-text nga pader angan-angana sad mi oy. Basig makahatag mi mga December or January. Nako sige, pledge lang mo. Yan sobra naman. Atong gipunan og 30 ka slots. 30 ka slots atong gipuno nga DSAP tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% per annum. Nya kutob rasad ni sa December 25 wala nay extension. Nya kun mahurot sad ning 30 slots wala na say additional slot. So kung gusto mo nga makaangkon, pledge na mo karon. Sa 142 slots nga gi-pledge, 125 slots na ang narimit, 17 slots pa ang marimit. So ugma, Lunes, ato nang i-full tulo man nakatag-iya diha nga managsuon. So ang duha ka managsuon ato nang i-fully paid. Unya ang usa niingon siya i-partial lang ko father ganing ang kamagwangan. So atong partialan ang kamagwangan i-fully paid nato ang duha. Ugma na nato himuon, ha? Mura mamugwa mga lipay, bahala lang mo diya. Unya, na-disapprove man ta sa Archdiocese sa pagtukod og kulumbari kay naa pa may moratorium niya maghimo pa man og mga guidelines unsaon na pagtukod. Nakahukom sad ang atong mga investors o ang atong mga leaders din his parokya o sa atong mga barangay officials nga atong tukuron ang cooperative aron na maoy mo manage niya ng maong kulumbari o maoy mo manage anang yuta o sa future pang developments niining maong cooperative. So nakaseminar na ta sa CDA, 55 katao ang atong original nga cooperators. Unya kung ma-register na ni, mo welcome na ta according to the Constitution and bylaws. So mao ni ang mga developments nga para ni pagpakaon sa mga gigutom, para ni pag-atiman sa poorest of the poor. Ang cooperative sa tibuok Pilipinas gi-encourage unya sa ato sang simbahan mao sad nay usa sa mga objectives niining BEC or Basic Ecclesial Community ang pagsangko gyud unta paghimog mga cooperatives para sa stable o sustainable nga livelihood
sa atong mga kaigsuonan. Ni come up sa taana, pagpakaon gyapon na o pag-atiman sa mga labing ubos. Ilingi ay mong tupad ing na di ta magpakakanding ha. Ayaw yun pagpakakanding. Kung ikaw asawa, ang imong bana nangabit, niya pag uli niya sa inyo, nasakit og AIDS, unsa man, dawaton, dili. Human sa napo katuig na AIDS, niya ni uli sa inyo, dawaton, dili. Og di nimo dawaton, makanding kang asawaha ka. Ngano man, masakiton gud na. Di ba? Mauna na si Kristo, nagmasakiton, nya wa na gunay balay kay gibiyaan naman nas kabit. Di ba? So, anha gina nimo, nya bulingo na sad kay na, wa na sad nay sinina. Nya wa na sad nay pagkaon, wa na sad nay di na sad nakainom kay sakiton in taon. Di ba? Nya atimanon nimo dili. Kung gusto kang makarnero asawaha ka, atimanagid na ing nagyod, Lord, hibaw ko nga ikaw ni ang nipauli sa amo. Pagbiya aning panuay, kanding ni. Katong lagsik paniglawas, kanding ni. Pero karon nga nibalik na ni, karnero na ni. Ako na ning atimanon. Maingon din ang Ginoo, congratulations. Kay ako kang karnero. Nindota no? Lingo-lingo mga asawa. Sige, atong balihon. Ang asawa sad mo'y nakabit sa imong kumpare. Nya nakaanak pagyog duha. Dito, karon kay gisigihan na magkulatas imong kumpare, mga 5 katuig yung nawa nimo. Sigihag kulata, 40 taong bunuga ni uli sa inyo, nangayog pasaylo, gigotom, bunog og naong, gadaha pagis duha ka buok bata, nga wa say mga kaon in taon, gigotom sad, unsa man kang banaha ka, mudawat ka sa imong asawa, nga salikwais kabit o dili. Digay ka mudawat, kanding ka. Pero imo nang dawaton, apil na tong mga anak nila sa iyang kabit, congratulations, punta jud kag langit ana. Mura mamog ng aluya sa akong example. Sige na lang, pare. Gipamabdusan ang imong anak. Nya karon ang pare na paralyzed. Unsa man, muatiman ka dili. Ikaw ginikanan ba imong anak? Gipamabdusas pare. Nya ang pare na paralyzed, muatiman ka dili. Digay ka mo atiman, kanding ka. Muna atimanag yung pare, no? Aron pamabdosa na sa dang manghod. Ay, mao lagi na, way kondisyon, nagtakuban si Kristo. Pero don't worry, dunay sumpay. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, inigabot na ni Kristo, isip hari, kinsa tong mamatay uban kaniya, mabanhaw sad uban kaniya. Nya siya nay magbantay nato, don't worry, kay matod pas atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Ikaw nga mutuman atong akong mga examples nga mahimong karnero, wala ka nang hahanapin pa. Manindog na ta kay wa gid mo ka